24. So mabalik na sa kanito sa isa, pila may giingon? 2/3. So pila may 2/3 mga higala sa 24? 16. So karon ingon mga higala ning usa nga wala mi plano nga among i-challenge ang 16 nga desisyon. Wala mi plano nga i-challenge na muna. Paminaw na to ni mga katropa. XFM Katropa. The very start, no, magmula nung sinabi ng presiding officer ng interpretation niya sa 2/3 vote ay 16, we've always said that we will respect it. Anyway, sabi nga namin, we've never engaged in vote counting, no? Ang importante sa amin ay maglapag ng mabigat at matibay na ebidensya, no? Para kapag panahon na para humusga ng mga senator judges, umaasa kami, no, na sila ay magdedesisyon batay doon sa ebidensya na aming ipapakita at makukuha namin yung 2/3 vote na kailangan kung 16 man yan o kung anumang numero yan. Ano? But to give context, no, noong natanong during the previous conference kung ano ang posibleng epekto nitong nakikita naman natin, no, medyo dumadami ang mga senator judges na hindi personal na attend, no, dito sa pagdinig na to. Ang sinabi lang natin ay posible, no, it's it's reasonable to think that perhaps baka pwedeng makonsider itong realidad na to ng some of the senator judges para konsidera kung dapat ba nilang balikan, no, yung decision na yon. But to be clear, we're not saying that they should do that or they would do that. No, as we've also stated during that press conference, we said that ultimately it's a discretion that belongs to them. No? So hindi ko natin sila pangungunahan dyan, no. But of course, that decision is an interlocutory order. It's not yet final. So for example, meron nung isang senator judge na would want to raise it. I think under the rules, there's nothing that would prevent that senator judge from doing that, lalo na hindi naman nagkaroon ng debate dyan noon, no? So, but to be clear, ayaw ko namin magbigay ng impression na sinasabi namin dapat baguhin yan, dapat balikan yan. No, we're not saying that. Decision ho nila yan. Hindot ba lagi siyang explanation, di ba? Tama mo ni, sakto ni mga higala, no? Nga dili na mo na problema kami sa prosecution, wala milabot ana kumo ni interpretation sa chairperson, presiding officer, sorry, no, with the attorney or Senate presiding judge si Escudero, yang interpretation is 16, which is para nako mga higala, no, as a estudyante, mga katropa, I could be wrong, mga katropa. But other interpretation could also be wrong. Kaysa mag-final arbiter diha, Supreme Court. Nga naman, naghisgot naman tag constitutionality ani. Kung usabo na to, unsa magyoy giingon sa Constitution, kinahanglan na mga higala mo patunga. Pero ang giingon mga higala ni Escudero nga he will stand with the 16, mga katropa. Now, tama na ingon sa prosecution. Yung sila nga wala mi plano nga i-challenge na nga naman, no? We respect that kay mo na ingon sa kuan, dili na mo na trabaho, no? Dili na mo na trabaho, ang amo diri is to provide evidence. Bahalag mga lahi na po nang iskutanan na kung saan ang ilang mga ebidensya to provide evidence. And at the end of the day, mga katropa, with the hope nga kining mga senadora ni makita nila, mga katropa, nga angay i-impeach o i-convicto si Sara, and then they will vote ma-achieve nila ang 16. Muna dapat mga higala ang mindset, no? Tama na nga mindset sa prosecution. Wala sila ilabot ana, no? It's a matter mga higala nga para sa mga presiding judge. Kay mo ingon na karon na mo raise ana, how do we vote? No? Sa una to ni pagbutar mo, sunod ba ta sa Constitution?
nga giingon 2/3 of all its members. No? Of all its members. Karon, yun sila nga anam-anam manggong nangawa, no? Alang-alang kay gipapriso man. No, gipangtirahan man. So, anam-anam ko nung nawa mga higala, pero pero. Mangutana ta, mga katropa. Ang 16 ba achievable pa sa number nila karon nabilin? Pila naman ay nabilin? 21? Murag 21 na lang kay si Ligarda murag si may ipit na to. Pamamubalik. Pero di pa bud sila kasultian na kay wa pa bud siya kaso. Mga kaigsunan, basin di ay tunong-tunongon ni Ligarda nga mubalik siya kanang panahon nga tingbutar na lang. Di ba? Bahalag mapreso siya after basta nakabutar siya. No? May buntag nimo diha Aida Radok Estumante, Erika Akas, no, may buntag. Balay mo, mubalik siya may galas panahon nga tingbutar na. O karon mga igala gisgutan ang bail ni kining Marcoleta, no? Nga naman nga di man ka pwede mo ingon mga igala nga usabo na to ang number. Kay ang konstitusyon magud ingon all. Nganong di man ta pwede mo ingon nga wala man goy final conviction paaning mga tawhana, for example ka Marcoleta o karon ay gisgutan nga bail. What if man kagawas? No? Gawas kung dunay finality magahigala sa iyang conviction, kana makaingon kag dili na gid na siya miyembro sa Senado, ana tay mahimo diha. Kung katong word nga all, wala na siya labot sa all. Pero sa pagkakaroon mga higala, based on my ako aning interpretation again, ako nang i-emphasize, I could be wrong. Mga higala, pwede ako ning opinion. No, di man ni korte ni ato adere kuan man bar of public opinion kay komentaryo man atong program. No? Pwede kong masayop mga higala, pero kung ako dili ako magtuyok-tuyok aning text sa balaod sa atong konstitusyon. Kung sa ingon sa konstitusyon, all. Ang mangutana ko ron, ang napriso ba nga senador, dili na senador? Kaya kung dili na siya senador, but pasabot, wala siya labot sa all. Kaya kining all nga pulong, wa man ni mag-apil na to. No? Ako, di ba ko senador, so okay labot sa nag-qualify lang yun yung word nga all, diya mga igala sa provision sa Constitution, pertaining mga igala sa pagdesisyon o sa impeachment, ngadto sa senador. Wa say labot ani ang kongresista sa word nga all. Ang girefer ra gyud sa all members of the Senate. So mangutana na ko ron. Si Jinggoy Estrada ba kay napriso dili na siya membro sa Senado? Membro pa. No? Naana ba'y finality ang iyang wala pa. So, dili mo pwede ingnon nga wala say labot. Oh? Wala siya labot diha. Si Marcoleta, membro pa ba siya sa Senado? Membro pa. Nganong inigbalita may gala tawagon pa man lagi nilang Senador Marcoleta. Di ba? Ang dili membro kato si Rebilla, katawagon naman nilang former senator. Oh. Di ba? Ligarda, membro ba siya? Membro, wala lang siya sa Pilipinas. Alright. Di ba? Si Alan Cayetano, membro. No? Sila tanan may gala membro. Kisa may dili na miyembro, katong ga-resign. No, anong resign man? By virtue of, na may laing trabaho. For example, kinsa ni? Angara. Oh. Kisa may wala ron, Bato. O si Bato, miyembro ba si Bato? Nadakpan na di ay, no? Nakuha na ba din, na may finality mga higalayang? Wala pa po. So, sa atong yanong panabot, mga higala, dili ka pwede mo ingon nga ang senador na toron 20 naman lang god. Pino ah. No, ang membro man gud sa ang membro man gud sa Senado ron 20 na lang. No, ngano man ang apriso mang uban, time pa sa mangutana sa me, ang napriso ba senador pa? Senador pa. O di apil pa siya sa all. Apil pa siya sa all. Tama tong ingon mga higala ni kining si defensor ba ni, no? Oo. Tama to mga higala iyang kuan sa prosecution. Kay dili na trabaho na, no? Dili na trabaho na mga katropa. Trabaho na sa mga judge karon, sa man nato ni how do we judge? Pero para sa ako mga higala kinahanglan although legislative ni mga kaigsuunan, pero kung naanay probisyon mga higala sa
atong konstitusyon, ang Korte Suprema mananasad na siya tingog. Kaya mo exercise man siya na siya may galagyang judicial power. Like example, Francisco versus House of Representative. In the case of Duterte versus House of Representative, nga bag-o lang na hukman. Balikan na to. In ano na lang. Mamao maguna. Kining duha na merge na magud ni mga igsoon nga puro unbank decision, meaning nag-create ni pag unbank decision, mag-create nag-doctrine, no? Sulundo na mga higala kay base sa Civil Code of the Philippines Article 8 mga higala, decisions of the court mga kaigsuonan shall form part of the mga balaod nato sa Pilipinas mga katropa. Kana mga gidesisyonan mga kaigsuonan sa atong Korte Suprema kay umikan kay ana nimo makita mga katropa kung giunsa sa atong mga bright sa balaod o kini atong mga sa Korte Suprema giunsa nila mga higala pag-apply ang balaod on certain kining situation, like for example impeachment. Unsay gigamit, unsay nahimong basihan, unsay jurisprudence gigamit sa Duterte versus House of Representatives, Francisco versus House of Representatives. Karon asa ta pwede natong kuhaon na pod nga doctrine kaning kang Duterte versus House of Representatives. Impeachment man eh, mungta na ka. Dili ba ni pagpanghilabot sa other branch of government to the other branch of government, no? Kay kuan man ni siya, judiciary unya ilang gihilabtan ang kuan kay ang impeachment exclusive man gyud na mga higala sa legislative. Congress man gyud na, Congress. Mo initiate ang HOR or House of Representative, mo trial ang Senado. Mo man ay component sa kuan, no? Kini bagay galang impeachment. Again ha, no? Mo initiate ang og matod pag explain po na may gala ni Father Joaquin Bernas SJ, pag gidawat nimo nagsugod ng kuan, apil na sa word nga initiate. So apil na sa impeachment. Karon ang hitabo ka Duterte, ayon sa balaod mga higala, ingon sa konstitusyon para bagay mo gud ni ang ato mangong konstitusyon dili pwede nga naaman may kaugalingong patakaran diri sa legislative, dili pwede may dili mo sunod ana, dili. Ang atong konstitusyon mao ni ang fundamental, mao ni mga higala ang pinaka haligi, no? Kinahanglan tang mo sunod ani, no pailawom ani, supreme ani, imperious man ni mga higala. Kini ato ang konstitusyon kailangan ta ani musunod. Karon mga higala, tinuod na ang impeachment is exclusively mga higala naa sa gahom sa Kongreso, no? Ang pag-initiate iya sa House of Representative mga kongresista, ang pag-trial mga higala, ang kining nahitabo karon naa ni sa gahom sa Senado mga kaigsuonan. Pero ningon man pud ang konstitusyon god katong Sara ba? Ay Duterte versus kuan. Nga dili pwede nga ang isa ka impeachable official sa isa ka tuig, no? Nasulod siya may gala sa 1-year bar rule. Dili pwede nga ka upat nimo pasakahan og impeachment ang isa ka impeachable official. Kausa lang. Sa isa ka tuig maghuwat ka kay nasulod ka sa 1-year bar rule. Unya kanang 1-year bar rule mao sa gigamit may gala decision dito sa Francisco versus House of Representative. Ano na subli na pod mga higala sa Duterte versus House of Representative nga kaso. Jurisprudence na kay desisyon na may gala sa Korte Suprema unbank, meaning 15 sila. Kay desisyon mga higala. Ana dili kay division lang, unbank. So nag-create siya doctrine, sulundon ka na mga higala, sumbanan ka na sa ubang pang mga kaso. Nan. So, nganong ni apil ba ng Korte Suprema lagi ana? Nganong ilamang gidawat to mga katropa? Simply because naay provision sa konstitusyon nga wa masunod. No? Kay ang gwardya sa atong konstitusyon magahigala ang Korte Suprema. No, aron masiguro nga manunod tang tanan diha. No, nga walay abuse of power nga mahitabo mga higala aning uban nga branch sa gobyerno nga mosunod gyud tani kay mao man ni ang atong numero, mao man ni mga higala ang atong Biblia. Mao man ni mga higala ang ato ang fundamental law sa atong nasod mga kaigsuonan. Sumo atong nakadesisyon siya. Karon, ang pagbutar ba naa ba sa konstitusyon? Pagbutar og kinsay ma-impeach ba? Naa oy. Naa siya. Ralph 940 naman Ralph. Kuwara ko akong kodal Ralph be.
tulo ang katong Constitution of the Philippines lang ayo labot tong civil og katong kuan. Katong Constitution of the Philippines lang. Oh. Tanaw na to kung naa ba gyud siya. Oh. Kay wala siya diha. Oh. Wala. Wala kanang gamay ra nga libro gamay nga baga. Oh. Gamay nga baga katong consti. Awa diha. Ayaw to usa kay civil man to katong isa ka blue og color katong pula ayaw to kay RPC man to. Katong ay nakabutang diha. May nang atong gabitag pagbasa. Mas may nang basahan nato. Mga katropa. Pero sa masabta nila kay mo man sila mga igala nga sama na, be? Kani. Salamat kayo, Ralph. Okay. Salamat ni Moral pa. Oh, ato pangitaon mga higala. No? Article 11. Arito sa article magklase naman siguro taani diri. Oh. Sige lang god kay naman sa buhay makatunan ani oh. Arita sa legislative, no? Arita sa legislative mga kaigsuunan, no? Basta-basta niya. The Senate shall be composed of 24 senators. Unya, ang gigamit pag yun diri may galang nga word, shall. Meaning, binding ni, sugo ni ba? Wala option diri. 24 yun eh. Oh, shall be composed of 24 senators. Who shall be elected at large by the qualified voters of the Philippines as may be provided by law. Unsay dapat i-provide sa balaod ang pamaagis pagbutar na to. Okay, arita magahigala sa ato ang ako naman yung kuan sa una no. Mabalik na sad nato ni Accountability of Public Officers Article 11 mga kaigsuunan no. Article 6 paragraph dito sa last paragraph na lang no. Last paragraph. No person shall be convicted without the concurrence of 2/3 of all the members of the Senate. Ay, klaro magkaayo eh. No? So, unang pangutana, naaba siya katropang Arnel sa atong balao, sa atong batakang balaod. Kaya kung wala, di watay lalisan. Naaba siya sa atong batakang balaod nga 2/3 naa. Okay? 2/3 of what? Of all the member of the Senate. Pila di ay ang all sa Senate? 24. Asa man na makita? Article 6, Section 2. 24 daw. Dili daw. Gyud. 24 gyud di ay. Shall maingon. Wa man mo ingog maybe. Maybe compose. Wa man ingon ang balao ang atong ang atong constitution nga maybe composed of 24. Ningo man siya shall be composed of 24. Sa to pa dili na daw. 24 gyud. Karon. Ang bakta lain na pud nga article. Accountability of Public Officers Article 11 kana may gala sa atong 1987 Constitution. Section 6 adto tas katapusang paragraph nagkanayon. No person shall be impeached. No? Convicted di ay. No person shall be convicted, no, without. Pag may kag without, the Constitution is putting a requirement, no, the concurrence of the 2/3 of all the members of the Senate. Magtuyok-tuyok rata, no? Mubalik na bugas pilagyoy tinuod nga ihap. Magbalik-balik ra kaniha. So tama to mga igala tong kinaman po'y naman po'y punto ang prosecution. Maingon mga igala nga. Nya karon kay ang 24 nakuhaan naman kay gipang kasuhan maning uban ana mo pa baghihapon ay masunod. So kana nga pangutana mga igala, iya na tag interpretasyon dia. Kana nga pangutana. Pero ang final magkastorya ana mga igala kung mao ba ni masunod, kay nabaw na mo kinsa. Si Supreme Court. No? Siya ra mga igalay mo exercise og judicial review ana. Siya gyud makasulti ana. Ikaw karon naminaw. Na kay opinion.
Oh. Na ako yung opinion, pero di man ni magmatter ni akong opinion kay